Kani day mga panahon na day no is nakauli day ko sa mga bukid ani. As usual day pag muli ko sa bukid day is manglimpyo jud ang piling gwapa no. Ug mao day na among sala o kusina day nga ako ang limpyuhanan karon. Kay lagi day samtang nagpaabot ko sa akong client ani day is maginahinay sa ko og limpyo. Kay ani mangong adlaw day no is na nakabook na ko diri sa bukid nga magpariban ba. Mao nang nisayo kay kung mataan ni day kay lagi day para makapanglimpyo ko. Kay kung mauli man ko diri sa among balay sa bukid day kay 3 days to 5 days ra jud ko diri. Mao na non-stop jud ang ako ang panglimpyo diri samtang napakoy time ba. Og diri lang day ko nag-una sa among kusina og limpyo day kay lagi mao ni gamay-gamay nga area. Kay kung maabot man gud ang ako ang client tay niya sa sala ko nagsugod og limpyo, basin dili lang nako mahuman ba please lang. Muna kailangan day mag-una jud ko sa gamay nga area. Og anyway day kani po day ang among balay diri sa bukid no. Kay dili na day kani siya hugaw day dili sama sa tong una. Kay lagi halos every month naman sad ko nakauli ko diri sa among balay. Mao nang wala kay natingob ang ako ang mga limpyhon diri please lang. Kay kung naamong gyud nakabuk diri day sa ako ang pangriban diri sa bukid day is ako ang magong ulion. Mao lagi na samtang wala pa kong client tay maginahinay sa ko upang limpyo. Kaya ang uban man mga client nako day kay gusto sila diri sa amoa magpariban. Kay lagi ganahan kay sila sa amo ang tubig diri. Kay Diyos miyo day grabe man kakusog ang tubig sa among tabay ani please lang. Mao nang mawaswasan jud akong tarong ang ilang buhok diri pag diri ko sa bukid mangriban. Anyway day balik day ta sa ko ang panglimpyo no. O kanisang hugawa sa among kusina day or kaning mga abuga ba. Is 1 month pa day ni day no nga wala na ko nalimpyuhi. Mao nang inani na po siya kaabog karon. Pero para sa kuha day no is dili na jud kani siya ingon nga hugaw jud. Kumbaga day baday gamay na lang kog limpyuhon please lang. Then ang pagmap ani sa mo ang salog day marag ugma na jud ako ni siya mamapan ba. Kay isunod man gud ako limpyo ang among sala na sad ani. Kay diri man gud sa among sala day no kay grabe po siya kaabog ba. Og dako-dako sa day ni ang among sala. Unya kani mga oras sa day no is alas 10 sa day ni sa buntag so wala pa jud nabot ang ako ang client. Mo nang diri na sad ko ni proceed sa mo ang sala. Kay igo sa siguro maabot ang ako ang client tay is mahuman na sad kog silig diri sa among sala. Pero kaning pagkalimpyuhan ako day no is ako alang jud ning gikuha ano kinamukuang buling. Kay lagi day ba sa akong sigig lakaw-lakaw diri sa among sala nga akong tiil day hastang hugawa. Kay lagi day grabe kaabog ang among sala manggod. Mo nang ako na lang jud ni siyang hapawan og silig day please lang. Kay kung dili man gud ko busy day no kanita ng mga gamit diri day isa ko ani ipagawa. Kay para malimpyuhan jud nako tanang mga suok-suok ba. Pero kay nagpaabot ra man gud ko sa akong client ani day mo na maginahinay ra jud ko limpyo ani. Og kani sa day balay na mo diri sa bukid day no is wala kani siya mga gamit. Mo nang dali ra jud kay nako limpyuhan og dali ra sad kay nako ipagawas ang amo ang mga gamit diri. Og sunod day nako gipanglimpyuhan day no ang mga bangko. Kay kani man mga bangko na mo day no kay lahi ang nalingkod please lang. Og kani sa day bangko na mga kawayan day no pintalana na jud kay siya. Mo na puhon pag makauli na po ko diri sa mong bukid day is ang bangko na po ng ako ang pangpintalan. Kay kani man gud ang among balay diri sa bukid day is kailangan na pud kay siya i-repair ba. So mao jud na among plano sa ko ang mga magulang nga lagi amo ang i-repair ang among balay diri sa bukid. Kay lagi kabilin na ba jud ni sa ko ang Mother Earth ug ni Fatherland ba please lang. Mo nang ampingan ug atimanon jud namo ni nga balay. Anyway day mao din ni ang kusina so wala pa nako nalimpyuhi. So dili jud siya ingon nga kalat kayo ug hugaw sad kaayo ba. Mo nang dili ra jud ko mapamaulan ani day og nilimpyo. Kay lagi dili ra kayo hugaw ang amo ang tiles. Unya kay naa man lagi ako ang pag-umangkon diri pag muuli ko diri sa mo ang bukid. Mo nang diha ra siya matulog sa bangko ng mga kawayan. Mo nang ibalik na sa pud nako na ang bangko karon sa sala. Kay para mahinlo na natan-awon ang amo ang kusina please lang. Og anyway day before ako maglimpyo day no subayon sa nako daan ang area day. Kumbaga day ba ako asa tan-awon kung asa ko una magsugod. Og mao na day ni ang among sala. So ako pa ni siya ginahuna day og unsaon ako siya paglimpyo ba. Og ani sa mga oras sa day no nag-text sa day ang akong client kay lagi daw day padulong na siya please lang. Mo nang dili siguro na ko ni mahuman og limpyo karong adlaw no. Pero okay ra sa day no kay pagkaugmaanin mo sayo na lang sa pukog mata kay para makontinue na ko akong panglimpyo diri sa mong balay sa bukid. Og ginani na day kabati ang pintal sa mo ang balay. Mo nang kailangan na jud na mo siya pintalan og usab ba. Pero unya na jud na mo ni siya malihok day no kung ana may mga time sa ko ang mga magulang. Kay di pud pwede day no nga ako ra pud magpintal-pintal ana please lang. Pero nakapalit na day kog pintal ana day ang pagpintal na lang jud kulang ani. Og kanisan sala na mo karon day no kay dili pud kay siya hugaw tan-awon. Pero ang tinuod day ana day no grabe ka abog ay please lang. Bitaw day alapa-lapa bitaw sa kuntiil day no grabe ka lagom. Kay lagi abog kayo sa tanan ang amo ang salok. Og daghan kay nag-ana day ba nga mga viewers nako nga ipa-repair daw nako ang among balay kay para mag 1 million views daw ko ay please lang. Karon man mga panahon na day no kay dili ta basta-basta makapa-repair og balay. Kay lagi grabe na kamahal ang mga materialis please lang. Og anyway day mo ra dito ako siya sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manambay mo ay.